Hi guys, mazong adlaw ninjong tanan guys. Karong adlaw magluto Miss Kuya Kinkin og Saging. saan singan maruya. Adi, maruya ka ng turon. So guys, magluto Miss Kuya Kinkin karon og turon kay day among saging nga hinog di aron nagkaadyo. Anja api among bulanghoy tulo ka buok mo ni agsali na magahapon sa katong gisinuban. Mo ni ang mga upakan anja among abangguron. So mabanggod na siya guys, day saging kare. Mo ni siya among ipalaman. Mo ni ang mga ingnon og turon. Kaya naman po turon guys nga ag i-putos kanang wrapper. So nga na kanang so lahi po tong turon na guys nga katong ag iputos katong so nga na bi kanang wrapper kanang puti. Tawa na sa una sa nga na kanang lahi po tong turon guys nga iputos og lumpia wrapper ag kaning among dan ibutang. Aga mga iputos danhi guys sa saging, karing binanggod na mga bulanghoy. So si Kuya Kinkin may magkuan na ng saging, aga ko may magkuan na ring bulanghoy. Kapag wag imong kutsilyo. COVID. Oh, okay guys, sana ring upakan guys. Kamo na yang iputos dari sa saging. Na yung mga prituhon guys, kami snack. May klase ron ang mga kuyas. May klase ang mga kuyas karon sumagama kong snack namo. Alright. Salamat guys naghatag daning bulanghoy sang uduan. Yo ilik, thank you so much sa maghihatag nga bulanghoy. Agubanda niya magisunuban gahapon. Mo tong mag-snack dato sa eskwelahan. Sa kaning gibili na guys tulo ka buok kay para nis daris saging hang partner may putos ba. Bali mo na yang coated. So, oy, tatanaw na mo na mga guys, og mahuman na ni. Kay bangguron pa man ang bulanghoy. But ay yellow din siya guys. Duha man ni ka klase yellow ug puti. Katong puti mo toy haplutan, kanang yellow mo oy. Ako ka kon sa ringan sa yellow guys. Basta kay katong puti nga bulanghoy mo toy haplutan. Haplutan nga klase sa bulanghoy. Salamat sa Ginoo guys. Okay na sa Kuya Kinkin. Wala sa kunig ilanat. Thank you. Mama. Naman ko nag vaccine na sa mga guys dito sa among center. Kaso tagsaray na kahibaw. Itong na vaccine nila nga pang flu. Magpa-vaccine man ganing ta ko na to guys. Kaso pag wa na hurot na kuno. Aga tong hangichatan. So mo lagi nakaapan dala sa ama guys kay ugnay maingan nga mga libre nga mga ingan ng flu. Wa jay magpahibaw. So makahibaw na naman mig nanay mo ingan na magoy humana mi injiki. So mo lang pay nakaapan. Jay lami. Dapat nang tainga na ipahibaw labi nas na yung mga bata. Parehas na mga nang kuan kay dami man din ma-injikan tong mga bata pang anti-flu. Di ka na laging dali ra matakbo dyan og mga sakit-sakit, labi na nang hilanat, sipon, ubo, yan na ba? Kasagaran hinuon na tumainjikan guys, kana hinuon pong na mga kayanan nga kayaran tapon makapa-injik kukuan. Kaya kami laging taon na rin mga yan yan na rin kahimutang mga way kuan mo no pwede pahibawon. Namin tapos nga na guys, magpahibaw ba? Wajay magpahibaw na mga guys. Kahibaw lamang ko dito kuan kay diha ning labay ningen nga napa-injik sila mo ningen na pagpangutana na haningan padagtaga ko nga hurot na kuno. So banggod na. Hindi naman na banggod guys, magluto na ni. Yan magsagi nga gagmantipoy. Iwat ni Kinkin. Himuong turon. Lahin is ang turon na guys kay di ta magamit og lumpia wrapper. Atong gamiton na ni kaning bulanghoy nga binanggod. Man si Jay atong putos na ris saging. Lamig na siya guys. Prituhon. Bites na kazo. No. Dali ra. Dagan lagi ka bangguran. Asa ni guys? Oh yes, mana. Automatic guys na, human. Right, mana guys. Itong kutos ilaw kay sayang. Naghay sabit.
Okay, titiun. Titiun. Lagi, murag cheese man. Cheese no. Then na guys, halo man na si yellow o puti. Ang kaning puti mo ni haplutan. Dudaghan day food. Then na kanyo, iwat ki papa no. Guys, ahang tengah-tengah ag saging. Karon is sa baga ba? Wag matoy ko pre saging. Daghan naman kadyo ang binanggod guys, basig masuman ni nang uban. Ang sumanan ni uban. Ang tengah-tengah ang uban hanggi dagmeg. Butang kog dahon dari guys dia. Kare na ibutang dari gahang mga hinilma. Kanang mga pinurma ba. Kare na ipamutang dari. Hindi ka so plato. Bantag hugasan. Dangs no. Yan na guys, brown sugar hang gamit. Kanang butangan brown sugar. Karon mo tamis na ni. Iurat pa ni mo. Di uy, karon tamisa. Kado. Katong na por mama, katong murag asin inja. Dumutong at anhi atong nina. Daging. Tanan ni mikos-mikos guys. Mikos-mikos na yan. Daghan man di ay. Sig tulura ko sa kabukes, daghan siya. Tulura ka bulanghoy. Namiyan tani ga putuhon. Namiyan tani putuhon kin. Sunod na guys magputumi. Sunod na magputumi. Na pay bulanghoy. Nihit magbulanghoy dari oy. Kabang panibi. Yan na mong ipikas-pikas. Namiyan tani na pay kinugay. Tubitong panggamit og biko guys. Na sukal. Brown sugar man ri. Magama na ko guys. Ina na siya. Kinahanglan ba sa hinlo ka jo inyong kamot ha. Kinahanglan nagbuo jo ko. Kamuton, di man siya anon. Di sa mapurma. Di kamuton. Yes no. Damanan. Pwede ra pa siya guys og dugmeken. Nagama po kog kanang naay isa kay aron dugmeken na siya. Sakot sa taas po. Hila is iliya ginuwat. Ganan man siya guys purma na. Amo purma. Dili man na ni prituhon. Prituhin na yan. Mana siya amang turon dari guys. Turon dari sa Alicia. Katong turon. So, kalimos. Hapos sa butangan dari. Karing nai. Kaya na. Ganahan mo kong ngari. Kay lami isa kanon. Naran so guys, og dagkaan ba og agmadjun, nag-aasak tura. Tadan! Kaligo na ka. Sulasan ni guys, kaning hanggi gama. Mazalag abot nig mga kabuok. Dapat na sobrahan na lamang ng puston kay wanay saging. Alam na yung sumanon. Kanang ipalingin na ba? Adjaw. Namig suman, tilaw po tag suman. Yes no. Muna gang nahimo guys, 16 kabuok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Yan na, 16 kabuok. Kung sa kaya pa may daghang sobra di ah. Haning apuston. Sumano ni na guys. Alright, then ako'y dahon guys. Nakahaob na ko. Hinlo na niya na ng gitrapuhan. So muna yung iputos da res. Kari na sobra. Karing sumanon. Naroon ni masayang. So asan yung puston. Kaya arong masayang ba? Yes no. Putusin na yan. Good. Natay turon with maruya. Turon di maruya. Naputay suman. Yes no. Kompleto na yan. Char. Naman tayo napay bukayo guys. Wa may mukudkud sa lubi. Bata guys gawas guys. Pink. Pink na pink. Tank na tank.
May suman na pa dyan. Turon. Pati nga dyan mo guys mo kay turon man na siya dyan sa may mixer wrapper. Mga manitawag na madari, turon. Sa garan pa siya nga ni mamaligja dari sa amang guys, turon. Nga ni kurma. Suman, bulanghoy. Madala naman ni guys. Dala guys, naman na nagputos dia. Napo kabukang naputos. Dada po dagamang karay. So magluto na ko guys. Hana yung lutoon. Dada guys. Hana na yung lutoon. Pritohon ni na kani mang turon. Karay suman hara lang ipawahi unsa, hara lang dengagan unsa. Okay, magluto na ko daring turon guys. Para sa mga snack. Okay. Tara guys. Eh? Dara. Ito na ilunod agaban guys. Dana guys. Nagpaliit. Paliit na skaldirin. Dana na nagiluto guys. Karoon di ka dun sa kasong mantika. Alright. Dana may pang-snack ang tadaad. Pang-snack ay. Dana niluto guys. Diya. Tulo ka buok. Yehey. Dana pa'y coming. Nalay naman na sa maluto. Tink. Na may snack na guys. Iyaw. Dana guys. Hihi. Gamang turon. Ito na siya. Dana guys. Anong siring suman dari. Nagaman na nagluto na itong turon na nitak ang suman. Kay pit naman mahuman. Okay. Dara kaldirong nga may hangdang agin guys. Gamatoy rin po na siya. Napo naman sa kaulikit. Okay. Dara guys. Yes, kaya kanin guys. Mauna na siya. Magtuon na sila og sajaw. Dua ah. Kuan tunas. Subject. Isara. Kado ah. Sidog sa lupin. Ang amping ha. Pagtanaw na agyanan kay initrabaho. Pagdaog pa zong. So tulas ko kin guys kay mag-practice to sila sajaw. Ilahang subject. Kuhan pa subject kay ilahang praktisan. Ano man ang subject ka kin? Pagdaog pa zong kin kay init kin. Tulas kuya. Diyan na guys, naluto na. Napagod agaban. Diyan napagod. Okay na guys, kain niya po na. Alright, diyan na guys. Sige kin to na nagdaan nag-izahang baon kay mag-practice to sila sajaw karon. Diyan na. Turon nga bulanghoy nga nay sud saging. Diyan na guys. Snack na naman dya. Stress. Hane? Kalau matang atit anata. Ibatang na ito ko. Ibatang na ito ko. Kita ni mas kuya? Katong dua mana? Kadali. May butang na anak. Okay. Dua sitang. Iapas na mo lagi sila. Iapas na kim sila kuya. Ngana silang duha saya. Dahil na guys, natakaang na nahag suman. Yeah. Okay, siga ag maadyo kay aron maluto na ni. Hoy. Hoy, sa man ni. Okay. Kasi musiga ning kuan madri kakao. Okay. Na may pang snack na guys, toy turon, yapay suman. Yan, na guys, luto na ag suman. Beho, baka na napagod. Parang napagod guys, nang hudtag sabaw. Wow. Diyan na guys, luto nagsuman. Yehe. Kaso, nangapagod. Nalabi asog nod. Napagod ya. Napagod tulo ka buok, pero bete pa. Nasunog agad ang kuan. Pero okay na guys, humot na. Dada pa dag, turo na mo guys. Yehe. Guys, mang-snack ta rin jo. Mang-snack ta rin jo guys. Daya mang suman. Daya pa daya mang turon. Daya na may snack guys. Ng-snack ta, ng-snack. Aga mang turon, yung gamay na. Kaya sige na nag-hut-hut nila. Nga na ta. Nga ta guys. Bihan, tilawag. Kamay, yung kamay. Kasusuman.
Tapaso na po da. Ang tilawan guys, ang turon, ang niluto, okay? Lami guys. Lami. Ang challenge oh. Masahan dyan mong saging. Nasta nga. Yummy. Ya, dan na ya. Kuya. Namay mo, suman o karing turon. Ngunit nahin mo sa tulo ka bulanghoy guys. Tulo ka bulanghoy dahil suman, dapat di turon. Masnap. Salinin ko ni mo. Salinin ko. Inja. Hala, may mong ipit, nawa naman pod. Hindi na mao, katong isa. Turong isa, kay kimpit-kimpit. Lami guys. Landain ko lang. Kaya suman na pag ng tilawan ron. Salinin ko dahan dyan. Makaon ko dyan. Naidaghan. Kasi Kuya Kinkin, kaya nag-una-una tos Kuya Kinkin og kaon. Kay, dang ida. Dang snack to kay magtuon sila sa sasaw. Dapat rong adlaw Maglaag bila dalton. Kaso di may madadyon kay kawanan na yung mga hinay-hay na dari. Ugma na may mula guys. Gabibi. Ugma na may laag na dalton. Upining man ko yung ugmas. Tapos mas light at tos munisipyo. O tos plaza. Upining ko na ugma at tos Christmas light. Tos plaza guys. Mananaw may ugmag dito. Yeah, there, yeah. Marami akong suman guys, oh. Humot pagod. Pagod magtulo ka buok. Ha? Napagod. Tulo, na sila hugtan man nagsabaw. Ako kabantay. Yeah. Miguel? May lasa. May turon. Kapinanan mo ya? Duha. Kaluhanan ko na guys. Guys, man na. Dako alagyan natin bukton niya. Uma nagkatong napasos ko plastic. Nung dagdaig man sa plastic nga nalagpot das ng bukton mo na nabuhi. Ayan tanawon burot man. Dili mo do-duwa na mga kuan. Mo jud ka matulong sa naong. Na, umpas jud. Kagwapuhan. Liwat makanta tayo aresto na Be. Gilan. Nga to kakanding. Paman mo ibutang. Manglugway. Miaw, ngo ko nang lugad din mo. Kaya para po yung mga unaray. Ano pa? Ano pa? Pangal. Hanin tilawan rin suman guys. Ung mato ba? Tara ang pagod-pagod Tilawan guys. Init pa ma'am. Umi. Tamis. Takto lang katamisan guys. Pagod-pagod ba dito? Mot. Namiyan tadeng napay bukayo Nganta. Mia. Init pala ma'am. Sabi yung bugnaw na guys. Dahil, suman niya. Mia. Mia guys. Namiyan tanin guys, kung napay bukayo. Nga may lubi. Si Gael lang asugsugos ko na Gael. Mana? Si Kuya Gael lang asugsugon mong islitra. Ubang bata pa masuko. Guys. Salamat sa pag-aban na mo guys sa mong daily vlog karong adlaw. Mano nagluto ko dari. Suman og karing turon.
Salamat sa inyong pag-uban mo guys. Thank you for always watching sa among daily vlog. Always amping mo guys. Uga sa maganing mo daning suok sa kalibutan. God bless na tanan guys. See you tomorrow sa mga another vlog. Bye-bye guys. Muching ng kamot. Bye-bye. Amping mo kanunay. We love you. Kansa ko. Ngayon ma'am. Kain tayo.